taliwala sa panahon ug dapit nga imong ginapuy-an, ikaw nagkakita, nakadungog ug nakapamatuod sa mga pag-antos, mga kalisud, mga pagdaog-daog ug pagpanamastamas ug pag-abuso sa katungod ug dungog sa tao. Ikaw nangutana, kanus-a pa ba kahatagan kinig kasumparan, solusyon kining tanan, kanus-a pa ba diay mabatnan ang tinuod ni kalinaw, tinuod ng hustisya o tinuod ng kalipay. Ikaw magasit, tungod kay adunay pasalig o mga saad sa pangulo nga politikanhon nga kuno sila mo serbisyo, sila mo alagad, apan ang tanan na balipad. Tungod sa manggad, propidad, ang moralidad sa mga pipila nga anaa sa otoridad na balipad. Ikaw nihangad sa Diyos nun nga katilingban, nagatuong nga biha makit-an ang kasulbaran sa mga suliran, mga lulan nga imong ginapasan. Apan hinay-hinay, imong nadiskubrihan ang kamatuoran nga ang gialagaran o ginipinsaan maudi ay ang ilang kaugalingon o personal nga mga katuyuan. Higala, ayaw o kaluya, ayaw walaa ang imong pagsalig, ayaw o kaguol, adunay maayong balita alang kanimo karon ang Iglesia Adventista del Septimo Dia o Seventh Day Adventist Church. Nagapahibalo kanimo na ang imong gipangita o gikinahanglan, imong makaplagan pinaagi ni ining at tulumanon. Tingog sa paglaan o karon ania ang imong alagad. Thank you.
Magampo ta. Amahan na mga Diyos ka nasa langit, dagang salamat amahan nga ikaw nagabantay, nagapreserbar sa mga kinabuhi sa kinatibukang simana. Nganining adlaw ipapahulay aniya kami o Diyos mga liupo diya kanimo. Hinaud ikaw magawban ka namo samtang kami magatuon sa imong mga pulong amahan. Ihatag ka namo ang kalam, ngagikan diya kanimo o Diyos. Tabangi kami nga kining mga punto sa leksyon nga mong pagatunan amahan. Hinaud ka kini mabalo namo o Diyos makapadasig samtang kami nagapadayon sa pag-alaga diha kanimo. Amahan na mga Diyos na ining adlaw nga ipapaulay, hinaut ikaw magapanalangin ka namo, hinaut ikaw magabalaan ka namo, magatabang, maghatag sa tanan namong panginahanglan. Tabangi usab ang tanang mga viewers o Diyos, hinaut ikaw magamaayo kanila, ihatag ang dugang pangakaalam nga gikan diha kanimo, nga kining mga pulong among matunan amahan, kini among masabtan. Dagang salamat usab nga ikaw nagapanalangin sa tanan nga mga kaigsuunan nga mga viewers karon o Diyos, hinaut ikaw magamaayo kanila. Dagang salamat usab nga ikaw nagapasaylo sa among mga sala kining tanan among ginasalig nga madawat sa ngalan ni Jesucristo nga among manluluwas. Amen. Mga pinanggana ko mga kaigsuunan, malipayon nga pagpakiguban usab kanimo kanako karon, malipayong bag-ong tuig. Yes. Year 2014, mga higalag kaigsunan, this is the first week of the year 2014. O karong Sabado, mga kaigsunan, pinakaunang Sabado. Nga din kitang tanan magkakita, magkatapok, alang na usap sa pagdaig. Sa atong Ginoo, I said pinakaunang Sabado para sa bag-ong tuig. Higalag mga pinangga kung mga kaigsunan, welcome na usab sa tuwang tulumanong tingog sa paglaom special edition nga nagatagik sa pulong sa Dios nga nanay ng daan sa Sabbath School quarterly lesson nga giplaster kini sa Sabbath School Department of the General Conference of the Seventh-day Adventist. Mahigalag kay Iksonan, alas sa iyong kasayuran itong lesson karon, bagong lesson karon nga tuig, first quarter, the discipleship, karon nga quarter. Unya ang ato ang author, mga kay Iksonan, mao si Dan Solis, nga din natawag kini sa Texas, USA. Usa kini kaapo ni sharecropper, usa ka migrant farm worker. Og siya nakagraduar sa iyang degree gikan sa Andrews University and Reformed Theological Seminary and has served as the church as a church pastor. Sa conference, a departmental director and college professor. Ang iyang asawa, mao si Cindy, usa ka elementary school teacher. Doon na sila itulo na ka mga hingkod ng mga kabataan na nagaservisyo sa Lord Washington, California and Tennessee. Higalag mga pinangga kung mga kaigsunan, ato pag-isgutan karon is about disciples and the scriptures. Ang pagkatinunan o ang balaang kasulatan. When we think of discipleship, disciple meaning followers, disciples meaning learners. So what should they learn for? O sa may lang tun-an alang mga kaigsunan. Yes, it is the scriptures. Mao ang balaang kasulatan. Ang atong memory text mga kaigsunan makita nato sa Juan Kapitulo 5, versikulo 39. Nagkanayon sa English. Search the scriptures for in them ye think ye have eternal life, and they are they which testify on me. Mga atong author, mga kaigsunan, para masabta ni pag-ayo sa atong mga nagpaminaw karon, naghulagway siya usa ka sugilanon nga tinud-anay nga hitabo nga dunay usa ka Englishman nga si Terry Herbert, mga kaigsunan, pinaagi sa iyahang metal detector nga napalit gikan lang sa mga garage or sa mga junk shop nga napalit, mga kaigsunan. Unya iyang gitesting, nakadiskubre siya og usa ka gold-plated Anglo-Saxon weaponry og usa ka silver artifacts nga nablubong kini ilalom sa usa ka uma. Unya sa diyang nakuha na niya, iyang gipasulay og pilay kantidad. Wow, the cost was sobra pa sa 5 million US dollars. Sama kanimog kanako mga kaigsunan, nagapangita kita
sa dakong bahandi alang sa kaluwasan. Dakong bahandi nga mao ang kamatuoran. Dakong bahandi nga mao si Jesus Christ. Ang mga Pariseo, mga iskriba, mga kaigsoonan, they have the treasure map. They have everything to read in order to find and discover the hidden treasure. Ang problema lang sa mga Pariseo, mga iskriba, mga Saduceo, mga kaigsoonan, anaa kanila ang tanang pulong sa Dios, pero palpat ang ilahang pagsabot o kinsa si Jesus Christ. Posible ba mga kaigsoonan, Bible scholar but not a Christian? Posible ba claiming to be the believer of God, a believer of the Bible but not a believer of Christ? Ang mga Pariseo, mga iskriba, mga Hudiyo, mga kaigsoonan, they believe in the scriptures but they don't believe in Jesus Christ. Si Kristo nagsulti, ang kasulatan nagpamatuod kanako, but they don't still believe Jesus Christ. Now, who is Jesus and what is the Bible? Si Kristo, mga kaigsoonan, mao nga to ang hingpit nga ehemplo alang kanatong mga magtotoo. Ang iyahang commitment, mga kaigsoonan, alang sa balaang kasulatan, nahimong sobra pa kalabaw sa mga intereses sa atong pagkinabuhi. Sa mapananglitan, mga kaigsoonan, ang account nga mabasa nato sa Luke chapter 4 verses 1 up to 12. Kamo nasayod sa maong encounter ni Jesus Christ o kang Lucifer. Remember, gipakita lang ni Jesus Christ, mga kaigsoonan, ang punto nga sa pinaagi sa maong nahitabo atong masabtan nga si Kristo, mga kaigsoonan, sa dihang giatake siya ni Satanas, he keeps on quoting verses from the Bible. Wala siya magamit siyang kaugalingong mga pinulungan, but he quoted verses from the Old Testament. Sa mapanalitan, mga kaigsoonan, sa Lucas Kapitulo 4, versikulo 4, and Jesus answered him, referring to the devil, saying, it is written that man shall not live by bread alone, but by every word of God. Kaninga pagkasulti, mga kaigsoonan, gini niya Satanas, nga dili mabuhi ang tao sa tinapay lamang, kundi sa matagpulong nga nagagula gikan sa baba sa Diyos. As it is written, asa man ang nasulat, mga kaigsoonan? Siyempre, it was written in the word, on the word of God, in the scriptures. Sa atong pagpakigbisog, matag-adlaw nga pagkinabuhi, mga igsoon, aron dili ta masaag nining kalibutan, na we always go back to what was written in the scriptures. Ang iglesia magkaguliang magkilalis, kaya wa magkasinabot, malinaw ang tanan if we will go back to the writings of the Bible. Doon ay mga palisiya sa iglesia nga daw dili masabtan sa katawhan, nagkaguliang wa magkasinabot ang mga membro, ang mga pastor, mga pangulo, wa magkadimao. Brethren, let's go back to the Bible. Because Jesus said, as it is written. Sa nasulat na. Kana nga pagkasulti ni Kristo nga to kang Satanas nga nasulat na, asa man na nasulat? Let's go to Deuteronomy chapter 8 verse 3. Nagkanayon, and he might make thee know that man doth not live by bread alone, but by every word that proceedeth out of the mouth of the Lord doth man live. Sa ito pa, si Kristo, mga kaigsoonan, gabasas bala ang kasulatan. Giunsa niya pagbadlong ang yawa by using the scriptures. Giunsa niya pagbarog alang sa katarungan o sa prinsipyo by using the word of God. Another thing, another account na gusto na akong ipabalo kanina. Si Ginoong Hesus, mga kaigsoonan, sa Lucas Kapitulo 4, 16, 17, 19, and so forth. Dito siya sa sinaguga, kay sumala siya na batasan kada Sabado, tuwa siya sa sinaguga. Sa pagtindog niya kay mubasa niya sa mga kaigsoonan, ang iyang gigamit, mao ang libro ni Isaias. Versikulo 17, nagkanayon. And there was delivered unto him the book of the prophet Isaiah.
And when he had opened the book, he found the place where it was written. The Spirit of the Lord is upon me, because he hath anointed me to preach the gospel to the poor. He hath sent me to heal the brokenhearted, to preach deliverance to the captives and recovering of sight to the blind, to set at liberty them that are bruised, to preach the acceptable year of the Lord. Asa na makita? Isaiah 61. You open your Bible. Na ang punto rin niya mga kaigsunan, Christ rebuffed every satanic challenges and invitation. The scrolls were not likely available to Christ during this 40-day desert sojourn. But this clearly indicates that Christ had committed substantial portions of Scripture to memory. Nakabasa na si Kristo sa balaang kasulatan, mga kaigsunan. Iyan ang gimaster ang mga pulong nga nakasulat sa balaang kasulatan. Samtang si Kristo nag-quote sa mga writings sa balaang kasulatan, dito sa kamingawan, pinagi sa mga sinulat ni Moses, brethren, I would like to tell you, kadtong iyang gipanglitok dito, nabasa na tundaan before siya nisulti ni Adto. Mahigalag emphasize yung ligmay sa tong author, kaingon ani ang problema. Nay ubang mga pastors, elders, mga maayong muwali, mga evangelist, mga pangulo sa iglesia, na tungod kuno kay sila pangulo, sila na'y magbuot o kung saan lapag dumala ang iglesia. Tungod kay kuno sila ang napili o mo'y gidihog na mutungtong diyang dapita, sila na'y magbuot o unsay gusto nilang buhaton para masulbad ang problema sa iglesia. Pero ayaw kalimot mga kaigsunan nga naminaw karon. Even Jesus Christ, usa ka Dios nga gikan sa langit, nagpakatao ning kalibutana, mga kaigsunan. Sa iyang pagbadlong ni Satanas, sa iyang pagpangwali, sa iyang pagdumala, sa iyang pagministeryo, he always went back to the writings of the Bible. Kanunay siyang nibalik sa nakasulat, sumala sa nasulat, sa balaang kasulatan, mga kaigsunan. So atong mahinugtukan o mapamalandong, si Kristo gani ha? Dibalik gani sa balaang kasulatan? O niya, kitang mga leaders karon ngayon, o kung sa'y naprobahang palisi, final na na. Di na nausmon. What is approved by the committee kay giampuan na? Bisang pag-imo ng giampuan, pagkangan nga dili haom sa balaang kasulatan, brethren, I would like to tell you, it is not according to the writings of the scriptures and it is not according to the will of Jesus Christ. Ang uban kanato mga kaigsunan, naga-question sa validity o otoridad sa balaang kasulatan. Usay atong gipang-question, atong debatihon, unsa may religious authority nimo? Are you connected to the Jerusalem Council? Are you certified from or by the Sanhedrin? Unsa imong authority? Ang mga philosophers, mga kaigsunan, gina-question nila ang personal authority ni Jesus Christ. Sa diyang gi-question si Jesus Christ sa iyang mga personal authority, mga kaigsunan, kay lagi nakit-an nga dili siya membro sa payroll sa Jerusalem, mga kaigsunan. Gi-question si Jesus Christ ang authority tungod kay dili siya in rank to the priest line of the sanctuary. Wala siya dito makita, mga kaigsunan. Ang iyang kauban, mga pobre ng mga yano ng mga apostoles. Pero sa dihang gi-question si Jesus Christ, ug asa siya gikang authority, I would like to tell you, mga kaigsunan, kanunay niyang gi-prove ang balaang kasulatan. Gigamit niya nga pinaagi sa balaang kasulatan, dito niya gikuha ang iyang authority. Usay magod ba mingon nga ay, di na ka pwedeng manganbas ha? Mag-literature evangelist? Di na ka pwede. Di na ka pwede mamaybol study ha? Kaya wakay authority gikan sa ako. No! Ang authority sa pagwali sa mga balita, mga kaigsunan, wala magikan sa tao kundili nagikan sa balaang kasulatan. Ang mga apostolis sa badong dako nagbaktas, nilatas og dakong kamaisan or trigo. Sa kagutom,
nangutlo guhay gipangkaon, gipasagdan ra ni Kristo, gikonfront siya sa mga Pariseo, mga eskriba. Magtutudlo, wa nimo badlunga ang imong mga tinunan. Adlaw ang ipapulay, nangutlo o guhay. Sa sulti ni Kristo, mga kaigsunan, but niya ipasabot sa Kapitulo 12, versikulo 12, matod pa niya, it is lawful on the Sabbath or it is lawful to do good on the Sabbath. Uyon sa kasuguan ang pagbuhat og maayo sa adlaw ang igpapaulay. Ang mga apostolis, nag-ukit kay gikaon nila, kay gigutom sila mga kaigsunan. Pero wala manggarap. Ang ilaha lang nga mabadlong lang ang ilahang kagutom mga kaigsunan. Sa dihang gi-question si Jesus Christ, matod pa niya, versikulo 3, 4, o 5, nagkanayon. But he said unto them, have ye not read what David did when he was and hungered, and they that were with him? How he entered into the house of God, and did eat the shewbread, which was not lawful for him to eat, neither for them which were with him, but only for the priest. Or what ye not read in the law, how that on the Sabbath days the priest in the temple profane the Sabbath and are blameless. Matud pa sa mga tinawhanon nga pagpanglantaw, nakasalagyod si David. Kay gikaon niya ang tinapay sa sanktuaryo nga dili angay pagkakaonon og ordinaryong tao. Nakasalagyod si David para sa pananaw sa mga tao. Para sa pananaw sa mga tao, ang mga pari nga bisag Sabado, magsigig ihaw, magsigig takang sa maong mananap nga to sa laran, magpadayon ang panerbisyo dito sa most holy place o sa holy place, I mean, higalag mga kaigsunan, para sa tanawhanong pagtanaw, nakasala ang mga pari sa adlaw ang igpapaulay. Apan, sumala sa records, walang kasulatan, wala sila isipa nga nakasala mga kaigsunan. Kaya ang pagkaon ni David sa tinapay tungod sa pagtubag sa iyang kagutom mga kaigsunan. Buti pasabot, nagluwas og kinabuhi ang pagpakaon ngadto kaniya. Ikaduha, ang mga pari nga magpadayon og serbisyo bisag adlaw sa Sabado sa sanktuaryo, wala pa kasada ngano man kay nagluwas og kalag mga kaigsunan. Buti pasabot ni Kristo, wa ba mo kabasa sa balaang kasulatan nga sa adlaw sa Sabado ang pagluwas og kinabuhi ug ang pagluwas og kalag gitugot nga buhaton sa adlaw sa Sabado? Sa pagproyba ni Kristo ni na mga kaigsunan, it's very clear that he was using the Old Testament scriptures. Iyang gigamit ang balaang kasulatan mga kaigsunan. Abi ninyo sa iyahang public proclamation, si Kristo nag announce siya aron sa pag-attract sa mga tao, mga kaigsunan, ngadto siyang kaugalingon sa nagkalain-lain ng mga butang, apil ang mga tao sa publiko, mga public officers, ang balang kasulatan, mga kaigsunan, nagpahibalo nga ang pinakaunang rule or katungdanan ni Kristo, mga kaigsunan, mao ang paghatag og public informations. Sa higimo ni Kristo, sa naghimo isang mga public addresses, mga public information or proclamations. Sa iyang mga wali, mga kaigsunan, iyang gibalik pagkutlo ang nakasulat sa balaang kasulatan. Matod pa ni Kristo, ayaw mo pagunahuna, mianhiko ros pagbungkag sa kasuguan, kunili mianhiko aron sa pagtuman nini. Sa panahon ni Kristo, mga kaigsunan, ang relasyon sa mga Israelites paingon sa balaang kasulatan, klaro kaayo ang kaligon mga kaigsunan, but it led them to become legalistic. Ang ilahang hilabihang pagtuon sa balaang kasulatan, migiya o mihatod kanila ngadto sa legalism nga pamagi. Wa nila sa ilang paguting kayo sa balaang kasulatan mga kaigsunan, wa nila makit-i ang tinud-anay nga bahandi sa balaang kasulatan. They missed the mark. That's why they missed to understand who Jesus Christ is.
wa nila masabti og kinsa si Ginoong Hesus. Para kanila to become upright, to become legally correct is the way to live an eternal life. Nalimta nila ang Christ-centeredness of the Holy Scriptures. Nalimta nila nga si Kristo mao'y sentro sa balaang kasulatan. Nga kining Kristo kun ato makuha sa balaang kasulatan, mugamot kini sa atong kasing-kasing mga kaigsoonan. Pero ang mga apostoles ilang giblaktawan ang kini nga bahandi mga kaigsoonan ug mipuko sila sa mga rules and regulations sa balaang kasulatan. Hinuktoki na pag-ayo mga kaigsoonan. Balik ta sa Mateo 5:17-18. Matod pa sa public address o public proclamation ni Jesus Christ, "Think not that I come to destroy the law or the prophets. I am not to come to destroy but to fulfill." 18. "For verily I say unto you, till heaven and earth pass, one jot or one little tittle shall in no wise pass from the law till all be fulfilled. Whosoever therefore shall break one of these least commandments and shall teach men so, he shall be called the least in the kingdom of heaven. But whosoever shall do and teach them, the same shall be called great in the kingdom of heaven." Ang mga Pariseo, iskriba, mga kaigsoonan, mga Saduceo, ilang gidawat ang mensahe, mga kaigsoonan. Yes, wala gyud sa iluan, bisag usa ka kudlit, verbatimly, tumanon gyud nato ang balaod. But they missed the one who proclaimed the law. And he is Jesus Christ. Mao na nahitabo sa mga Pariseo, mga iskriba, mga kaigsoonan, maayos sila mutuman sa balaod, legally. Linya por linya, tulbok por tulbok, ilag yung gisubay ang tanan, mga kaigsoonan. Ilang gipaningkamutan ang pagkamatarong nga kanang pagkamatarong nga pinakataas sa ilahang katilingban. Pero bisag unsa pa sila kamatarong mga kaigsoonan, si Jesus Christ ayang public proclamation, versikulo 20, matod pa niya, "For I say unto you, that except your righteousness shall exceed the righteousness of the scribes and Pharisees, ye shall in no case enter into the kingdom of heaven." Matod pa ni Kristo, yes, matarong na ang mga Pariseo, mga iskriba, pero kung ang inyong pagkamatarong, igo lang mutupong sa pagkamatarong sa mga Pariseo, mga iskriba, di mo kasulod sa langit. Kung dili mo labaw ang inyong pagkamatarong sa mga Pariseo, mga iskriba, dili mo makasulod sa gingharian sa mga langit. Buti pasabot, mga kaigsoonan, number one, nga ang pagkamatarong sa mga Pariseo, mga iskriba, legal nga pamaagi, mga kaigsoonan, dili counted for heaven's entrance. Ang ilang pagkamatarong walay pulos. Zero and nothing. And what Jesus Christ said, you have to exceed. Ang mga Pariseo, mga iskriba, mga kaigsoonan, maayos sila mabantay na pulo kasugo. Dili ka manapaw. Ingon siya, yes, wala may manapaw Ginoo. Suma, nabay makatistigos ka na napaw ni. Kaya mga Pariseo, mga iskriba, doon ay 11th commandment ka nagkanayon, thou shalt not be caught. Dapat dili mo masakpan. Kaya walay ebidensya, walay actual evidence na nakakita sa pagpanapaw. Kuyog-kuyog lang, istorya-istorya lang. Bisag klaro na kayo, basta walay akto nga nagbuhat sa ingon. Dili pa kaisipon nga guilty, mga kaigsoonan. Pero matod pa ni Kristo, pasobra ini nga pagkamatarong. Kung ka na pagkamatarong na, pasobra ay pagyod. Atong basahon, 5:27-28 sa Mateo. "Ye have heard that it was said by them of old time, thou shalt not commit adultery. But I say unto you, that whosoever looketh on a woman to lust after her hath committed adultery with her already in his heart." Yes, dunay balaod niyo, di ka manapaw. Yung mga Hudyo, wami ka panapaw.
Suma, nabay mga testigos? Wala. Pringos Kristo, palabuy pagyo na! Usan pagpalabaw? Mutanaw lang kang babae nga may kaibog si mong kasing-kasing, nakapanapaw ka na. You see? Bahin sa reconciliation o pagpanagdingkil sa iglesia. Versikulo 21, nag-ingon, dili ka magpatay. Imodiyo, yes, wala yung magpatay. Ang brother nga akong gikalagutan, ako lang gidunggap, buhi pa man to, napamasospital, I'm sure ito mamatay. Pero nag-ingon si Kristo, versikulo 22, 23, 24, but I say unto you that whosoever is angry with his brother without a cause shall be in danger of the judgment. And whosoever shall say to his brother, Raka, shall be in danger of the council, but whosoever shall say, thou fool, shall be in danger of hell fire. Therefore, if thou bring thy gift to the altar, and there rememberest that thy brother hath aught against you, leave there thy gift before the altar, and go thy way, first be reconciled to thy brother, and then come and offer thy gift. Matod pa ni Ginoong Jesus, wa ka magpatay? Wala. Akong gisumbag, pero wa mamatay. Igos Kristo, kung masuko ka lang sa imong igsoon, nga way hinungdan, makasala ka na. Kanang angry nga gisgutan na may igsoon, orge. Dili Thomas. Ang Thomas, kasuko nga mo sila o buwagtang repudayo. Pero ang orge, magbaga mga kaigsoonan. Nagilagan pag yun og sugnod, hangtod mo kayo sa ilabihan, ang tulit na yun mapalo. Buti pasabot, hangtod karon 2014, nasuko pa batok sa igsoon. Hangtod karon 2014, manglibak pa batok sa iyang isig kataw. Hangtod karon 2014, mangdaot pa og kaubang ministro. Hangtod karon 2014, di pa kapasaylos iyang bana, di pa kapasaylos iyang asawa. Yes, that is what we call orgy in Greek, that is equivalent to the anger that Christ hath condemned in His public proclamation. Gani gusto gani ni Kristo mga kaigsoonan, nga kung maghatag kag halad, nga na kay gikalagutan, atua, magpakiguli ka kaniya, magkigreconcile kaniya, ayaw idayon imong halad, ibilin sa diya sa tubangan, balika lang unya na kung makapangayon na kag reconciliation sa imong gikalagutan. Kani nga mga pulong mga kaigsoonan, strange ka ini sa mga parisiyong mga eskriba. Bali silang nasabtan mga kaigsoonan. Gusto nilang questionon si Jesus Christ, what is your authority? Siya, my authority comes from the Word of God, comes from the Bible. What is your authority? Are you connected to the Sanhedrin? What is your authority? Are you connected to the Jerusalem payroll? What is your authority? Are you under the umbrella of our religion in the Jewish religion? Si Kristo na yun siya, no, my authority comes from the Bible. Gikan sa balaang kasulatan ang akong otoridad. Stranyo kay para kanila mahinungdan silang hatred batok kan Jesus Christ. Brethren, how many times we become legalistic, judgmental and condemnatory, di ba? Sa makadaghan, nabiktima ta niya na. Pero ang problema mga kaigsoonan, unsaon na to pagproteher ang atong kaugalingon pa dita, mahulog pag-usab ni ana ng mga kinaiya. Ang atong author sa lesson nag-emphasize. First, you have to be reconciled to Jesus Christ. Una, dito ka kang Kristo mag-reconcile. Kung ang imong pagkamatarong nagsuka diha kang Kristo, then that's the time na makatuman ka na sa iyang mga balaod. Jesus Christ had His personal ministries. Doon na siya public evangelism, personal evangelism, and it was so fascinating. Tanaw na itong mga personal encounters na nakarecord sa balaang kasulatan, mga kaigsoonan. Doon ay mga dato, doon ay mga pobre, nga naka-encounter kan Jesus Christ. Sabi ni mo, ang balaang kasulatan, mga kaigsoonan, nag-record,
ang Juan, sa libro ni San Juan, mga kaeksonan, nagsulti ng daan nga ultimo ang pagluib ni Judas batok ka sa anak sa tao, nakarecord na sa balaang kasulatan. Tama ang giyon ni Kristo nga ang kasulatan, nagpamatuod kaniya. Doon ay usa ka tao sa Lucas 10:25-28. Usa ka tao dato, mga kaeksonan, abogado. Nangutana siya, what shall I do in order to inherit the kingdom of heaven? At mabasahon, mga kaeksonan, verse 25 and up until 28. And behold, a certain lawyer stood up and tempted him, saying, Master, what shall I do in order to inherit eternal life? He said unto him, what is written in the law? How readest thou? And he answering said, thou shalt love the Lord thy God with all thy heart, and with all thy soul, and with all thy strength, and with all thy mind, and thy neighbor as thyself. And he said unto him, thou hast answered right, do this, and thou shalt live. Lagi pong tanang abogado. Sige, sa may nakasultis balaod. Ingon na itong lawyer, siya, muna, higugmaon ang Dios labaw sa tanan, sibo kasing-kasing, bugos ng kalag sa kusog. Higugmaon po ng silingan sama sa iyang isika kaugalingon. Yung Kristo, tama ka, labuhatan. Kana nga pagkasulti mga kaigsuunan, nga higugmaon ng Dios, it is from the Bible, from the scriptures. Mabasa niyo na sa Deuteronomy 6:5, and thou shalt love the Lord thy God with all thy heart and with all thy soul and with all thy mind. So sa ato pa ang requirement paingon sa langit, dili kay si Kristo may gabuot-buot paghatag, mga kaigsoonan. Iyang gipabasa ang lawyer sa balaang kasulatan. May tungod po sa paghisgot, sa paghigugma sa silingan, Leviticus 19:18, thou shalt not avenge nor bear any grudge against thy children of thy people, but thou shalt love thy neighbor as thyself. I am their Lord. Higugmay mo silingan sama sa mong kagaling. That is all written in the scriptures. Ang punto rin hi, mga kaigsunan, na sa mga personal encounter nga gipanghimo ni Kristo sa iyang personal evangelism, iyang gigamit ang balaang kasulatan para masabtan. Sa mga panalitan, humana si Kristo gipatay. Ha? Di kay panalitan, marinita mo. Lucas 24 nga akaw. Human si Kristo gipatay, nagadungog ng labanhaw. Doon ay duha ka tao nga nagsigig debate niya sa dalan. Nagsig istorya ba nga guol, mga wonders, mga kalibog tanan. Si Kristo may kalitog ipon sa ila. Samtang naglakaw pa ingon sa Emmaus. Isagbat si Kristo nga, usan yung gistoryahan? Ingin itong duha ka mga apostolis, usa man ka, estranyo ka, di ka tagadari, waka kabalog kinsa itong namatay. Nag-istory na itong kang Kristo. Nga gipatay, walay sala, pero gipatay. Usa ito bag ni Kristo? Mga kaigsunan, versikulo 25, 26, 27, nagka na yun. Then he said unto them, O fools, how slow and slow of heart to believe all that the prophets have spoken. Ought not Christ to have suffered these things and to enter into his glory? And beginning at Moses and all the prophets, he expounded unto them in all the scriptures the things concerning himself. Sa ito ba iyang ipasabot pag-ayaw nga sukat pa sa mga sinulat ni Moses, iyang gi-expound pag-ayaw mga kaigsunan ang mga punto nga kini naghisgot may tungod sa iyang kaugalingon. That was how they encountered Jesus Christ. In other words, mga kaigsunan, the more you read in the Bible, the more ka mabasa sa balaang kasulatan, the more ma-encounter ni mo Jesus Christ. Ang duha ka mga disipulo, wagit ka sabot sa itabo. Pero sa diha nga namalandong sila nini, gigamit ni Kristo ang balaang kasulatan, nasabta nila mga kaigsunan. Gabi naman yun, pag abot nila sa maong village, ay manulutan dito mga unta kay gabi na, di na ang mga tulog. Sa din, pag pangao nila, so pa mangao, nag-ampo. Si Kristo nag-ampo. Pag humangin nila nag-ampo, nabukay lang mata, kaya nakailas lang nga si Kristo din ang kauban, nawagtang po din si Kristo. Kabalo kag human ni Kristo na present ang balang kasulatan nga sa duha ka mga apostolis, unsay reaction? Versikulo 32,
and they said one to another, did not our heart burn within us while he talked with us by the way and while he opened to us the scriptures? Mga pinangga ko mga kaigsunan, our heart will burn its heat of the Holy Spirit when we read the scriptures and encounters Jesus Christ. Mga kaigsunan, tingali, magbasa tag Biblia, pero di na kayo na ito, di na magdilaabs kadasig itong kasing-kasing, gumikan sa kabugnaw sa itong kasing-kasing, nga nabugnawan sa kahilayan sa kalibutan. Di na kayo mubatig kainit ang itong kasing-kasing samtang magbasa tas balang kasulatan o mag-encounter personally ni Jesus Christ kay mga kaigsunan. Ang atong kasing-kasing ning kaging na sa pagkamakasasala na wa na to gi-surrender kang Jesus Christ. Usbon ko mga kaigsunan. Public evangelism, personal evangelism, gigamit ni Kristo ang balaang kasulatan to prove. When his authority was questioned, gigamit niya ang balaang kasulatan. Gipamatuod ni Kristo ang balaang kasulatan, nagpamatuod kaniya. Busa, mga kaigsunan, ato mapamalandong, nga walay pagduha-duha, mga kaigsunan, atong makita si Kristo sa tanang anggulo sa balaang kasulatan, we will encounter Jesus Christ kung atong basahon ang balaang kasulatan. Bisan karon sa atong panahon, sa bagong henerasyon, atong masabtan that we will meet Jesus Christ by reading the scriptures. Abi ninyo mga kaigsunan, ang unang mga magtutuon sa balaang kasulatan, mga abogado, mga dagkong tao, but their conclusion was to question the messiahship of Jesus Christ. Wa nila masabti how Jesus Christ is connected to the Bible. Wa nila masabti of who Jesus Christ is according to the Bible. Mismo si Kristo, mga kaigsunan, nagapangulitaw kanimo. Nagagiya kanimo nga let's go back to the Bible. We will not go to the policy or any man-made policy nga mahimong makaapekto sa atong kaluwasan. Now, mga dogma, mga tradisyon nga supak sa balaang kasulatan. No, that should not be. Ang balaang kasulatan shall be our guide to understand who Jesus Christ is. Ang balaang kasulatan mo ay mugiya kanato sa dalan sa pagkamatarong. Tama si Martin Lutero sa niya mideklarar og sola scriptura. Bible and Bible alone. Mga kaigsunan, have you tried na ang balaang kasulatan na himong giya sa tuang pantuo? Have you tried encountering Jesus Christ as the central focus of the Bible? Ang balaang kasulatan, mga kaigsunan, mao ang mo-relate kanato ngadto kang Jesus Christ o ngadto sa mga tao nga naapas kanikita. Sa katapusan, mga kaigsunan, si Ellen G. White nagkanayon. Acts of the Apostles, page 221 to 222. Christ in his ministry had opened the minds of his disciples to these prophecies. Peter, in preaching Christ, had produced his evidence from the Old Testament. Stephen had pursued the same course, and Paul also in his ministries appealed to the scriptures for telling the birth, sufferings, death, resurrection, and ascension of Christ. By the inspired testimony of Moses and the prophets, he clearly proved the identity of Jesus of Nazareth, where the Messiah, and showed that from the days of Adam, it was the voice of Christ which was or which had been speaking through patriarchs and prophets. Ato sulayan pagbisaya, mga kaigsunan, na pamunting alipanahon.
Si Kristo sa iyang pagministeryo, iyang giablihan mga nahuna sa mga disipulo, may tungod sa mga propesya. O may hinungdan nga si Pedro, nagwalik kang Kristo, o nagproduce, o mga ebidensya, may tungod kang Kristo, gikan sa sa karaang testamento. Si San Esteban, nagpadayon sa maugihapon nga pamaagi. Si San Pablo, mausab siyang pagministeryo, naghangyo, ngadto sa kasulatan, nga ibalik-balik pagsulti, o ang balang kasulatan, maoy nagasulti, kanato, sukad pa kaniadto, mahitungod sa pagkatao ni Kristo, mahitungod sa mga pag-antos ni Kristo, mahitungod sa kamatayon ni Kristo, mahitungod sa pagkabanhaw ni Kristo, o sa pagkayab ni Kristo paingon sa langit. Pinaagi sa inspirado nga pagpamatuod ni Moses o sa mga propeta, tinaw kayong giproiba ang pagpaila kang Jesus nga taga Nazaret nga mao ang Mesiyas o magpakita o gipakita nga gikan sa mga adlaw pa ni Adan. Kadtong tingog nga nadunggan dito, mao na ang tingog ni Kristo nga mao'y nagpakigpulong pinaagi sa mga katigulangan o mga patriarka o mga propeta kaniadto. Higala, I know you love the Word of God, the Bible. The more you read the Bible, the more you will know about Jesus Christ. And the more you will know about Jesus Christ, the more you will love Jesus Christ. To know Christ is to love Him.
kaigsoonan. Ama namo nga ikaw sa mga langit, daghang salamat nga ikaw nagapanalangin. Salamat sa grasyang paglaom. Salamat sa bagong tuig nga diin kami gihatod mo kaming tanan. Nga malinawon, malipayon. Ug anda mo atubang sa mga hagit, sa mga pagsulay ug sa pagdaog ni inipinagi kanimo. Pinagi sa imong pulong sama kanimo imong gidaog ang yawa. Pinagi sa balaang kasulatan. Ang maong mga pagsulay amo sab nga madaog kay kami nagasunod diha kanimo. Ang mga tawo mo question ug diin migikan unsa imong awtoridad nga nagawali kami sa imong balita sama kanimo ipamatuod ang balaang kasulatan. Sa mga publications, sa pagproklamar ninis katilingban, ang balaang kasulatan may padako, o sa mga pribado nga pagtuon, ang balaang kasulatan may padako, tungod kay pinaagi sa balaang kasulatan, among mapaila, ikaw o Diyos, ang imong anak nga si Jesucristo, among mapaila ngadto sa mga katawhan. O Diyos, matag-adlaw kami mag-encounter sa balaang kasulatan, aron among hibalag si Ginoong Hesukristo. Giyahi lamang kami, tudloy kami, panalangini kami. Ang tanan nga nagapaminaw ni nga programa, nagatanaw ni nga programa, panalangini usab. Ang tanan mga nagapaluyo, ang tanan mga volunteers, ang tanan kawani ni istasyon, ikaw magapanalangin ang kanamong tanan. Salamat o Diyos, pagtubag mo sa mga pag-ampo, kining tanan ng mga gilauman, nga madawat, pinagi sa ngalan ni Hesukristo, nga among maluluwas. Amen.